back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, Onggoy Tisoy! Kamingaw sab sa daan karon uy. Layo-layo na ra ba kog nalakaw da. Ngit-ngit na po ding napita. Wa pag ko makitag sakyanan. Auto nga kalit na may hunong sa kong tungod. Oh, Mr. Mang, ah? Oo, saba! Unsa ko di? Gibulot ka nimo? Kung saan ka mo pasagyan sa masakyanan? Tabang! Hayaw! Hayaw ko buksa, Mr. Mang, ah! Hayaw! Saba! Tabang! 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 Misha! Sir! Sir, kung kasi kinsa ka man, palihog tabangi ko! Ingon akong Nico, nagbuhin niya ang babay! Nakadungog ka, Mr. Mang, ah! May mga tao nga buot mo tamang nakabusa mo hiin ako! Hoy! Usaban, buhianin mo siya o dili kay dulo, di ka! Pwede kyo, mudool ka ba? Mudool lagi ko. Pero huwag mo itong makilala na. Di lang ganita maklaro na hilang naong kay ngit-ngit kayo ng dapita. Unsa imo di maklaro? Hilang naong! Aw, mau ba? Bahala na! Ha? Unyag, may armas ng lalaki. Yatap ka! Yatap! Hayaw ko buksa sa masakyan sa sakyanan, tabang! Bahala na! Mudool ko! Luwason ko ang babae! Bay! Bay Dukyo! Bay! Musyagit ko, bay! Radyo Man! Kasa ko! Dukyo! Inuho ko! Midool ki sa bay Dukyo! Sam na kong haton! Isuko! Buta na ko nila! Aron dili ko mapunog! May lumi! Sir, dali! Sir, tabagi ko! Wala ka, babay! May pistola ka, Mr. Mang, ah! Oo, sa matulipaka. Bro, pistola. Ayaw pagdool, sir! May pistola siya! Pistola! Ang akong tirador. Andamon ako. Diya sa kong luyo. Punitay kong bato. Pero TV ng gulayat ng istorya, na. Sir, pagpantay! Opsa! Gipusil ko niya! Uligin ko! Hindi! Mutago pa niya ko, pusti! Ako diyan! Naklaro kaya po! Iyak ko na ko! Gipusil siya may Dokyo! Pero abdi kayo siya miligid sa yuta! Mula si Cardo Talisay! Gipusil na siya! Abdi kaya po siya nakambak! Tiger siya! Yan! Niligid kaya po! Huwag kaya po siya may ko! Nilaw siya may Dokyo! May punting sa iya tirador! Mukalit ko nga pa! Sana! Bigong kapot sa among! Huwag nabuhian niya yung pistola! Yes! Bullseye! Bullseye! Naigo ko ang salbahis! Ang auto! Niyapaingon ako! Iya ko das magan! Dagan may Dokyo! Abay nunoy! Sirit! Hala, gigkod sila sa salbahis gamang. Magpalayon ako din, tilibalikod ko niya. May taxi para akong kadayon. Para! Pas! May binunoy! Doon lang siya na to! Pas! Putipas ko lang dan! Abay nunoy! Ay! Pitipas yung lang dan! Putipas ko! Doon na lang ako siya! Tabang! Radyo Man! Tabang! Doon na lang kayo siya ako niya! Doon na kayo! Magkikisigis kong dagan! Sikis! Nagkisigis ang iyong auto! Ang kinahanglan nga may mutabang na ako! Pero kinsaman! Husto! Si Ramini! Ang batang bronze! Huwag yapon mabot! Ramini! Pagkaw kay ko, Ramini! Huwag yun! Tabang! Probinsyano! Di probinsyano, kay Pika sa kontra! Tabang! Jigo! Ang istang hero! Huwag yapon! Oy! Miabot ang mga pulis! Mga pulis ka rin miabot! Gusto! Mutagot sa kukaniyot! Ang mga pulis! Yes! Igukod sa sakinan sa pulis! Ang sakinan nga igukod ako! Yes! Luwas ako! Huwag sa na kanina nahitabo.
Si Mr. Mang-a ka na. Ang insik na amang salbahis. Nakita ko siya gipusasan sa mga pulis. Ay, salamat Lord. Pero, yun na. Ina kang lalaki nga mitapang na ako. Wa ko yun makita ang ihitsura. Kinsa man ka siya. Believe kay ko niya. Isog. Lalaki siyang tunay. Luyo sa akong sitwasyon. Milaban siya na ako. Ug iyok gipanalipdan ato sa bahis nga amang. Sayang lang. Wa ko siya makita. Personal ko ta siya mapasalamatan. Siya ang lalaki nga gusto kong ikauban sa tipo kong kinabuhi. Ay, mga taon to babae nga ako naluwas. Kumusta na ka siya? Sayang wa ko siya makita sa personal. Tingog pa lang ang tubayana. Klaro na kayong gwapa ubutan. Siguro ko sa akong una-una. Gwapa siya. Muras siyang taga-tugas. Oh, iniwan pardo tugas. Oh, murag apuri mo sila ganas. Murag siyang silingan sa gibuyan sa ginikanan sa writer. Taka. Bangag sa ilong, pataka lang kong tabi. But, someday, somehow, magkita rin mi. Kinasama ka siya. Time pa. Ang akong amigo taon. Hain na ka tong amigo na akong tambok. Asa na siya pa dong? Hain makasabay nunoy. Kutasa na kong inagan eh. Ang inagan, dinagan eh. Singot kayo ko. Ikulbaan ko. Ikulbaan ko sa nitabo. Hindi ko sabay dokyo. Isog kayong basta doon ay may mapikyo. Huwag madaw-daw ko. Huwag daw-daw ko. Ilabi nagbabay. Bata, di kuwang. May ngipon. Huwag may ngipon. Iyak yung tabangan. Lahat na wag kong kulbaan ay. Ibulot yun. Ingon ini ko basta kulbaan. Managoy yun akong lubot. Ato na, Sam. Pabuto na, Sam. Kabaho. Naunay ko na. Ay, baliw! Ay! Basta, basta muligi ka. Patay ka. Ay! Ayaw taon. Maluhi ka. Maluhi ka. Pitayon ang imong kwarta. Taon kay kwarta taon. Uy, nauro sa akong ipalit. Nanalungon sa akong lulubulantay. Usa! Dinoon na. Akong gisulti, Sir Tulisan. Wakit ko'y kwarta. Hanggaw ka! Patiyoti ka! Di ka mapuslan! Ayaw, Sir. Takan, maluhi ka. Buhaton ako tanan, Sir. Dilan ko ni mo ba yun? Buhaton ako tanan. Di ay! Buhaton yung utanan! Oh! Hala, sige! Paghubos mo parol! Unsa? Paghubos mo parol! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!